Ah, lain na po na ako nga komposisyon. Ako kining gihulagway sa mga ato karong katilingban or dakbayan na mahitungod kini sa mga kabataan nga way Si ate nagkatiman, naglibod suroy lang bisan asa makita daplin nining kadalanan. ate Marites ang comment. Ako kining gititulan og atong nasod. Tagkaroon comment to. Lagi Sabay. share. Sabay. Bisan og asa lain-lain lang imong makita, naglibot suroy nga mga bata sa dalan naglakaw, way mga sinina ang uban nila nangita og kwarta para may ipalit sa pagkaon nila. Maupa kini ang atong nasod, daghang bata way nag-atiman. Hay na ang ilang kisat kung sila mo daog na. Hay na hangtod lang karon way miabot bisan lag usa. Ingon ini ang atong nasod, ang mga kapos misamot ug kalisod.
sa shabu. Nausa na atong nasod, ang atong nasod, ang atong nasod. Grabe ka gubo. Thank you.